pilay presyo. Kanang 8,500. Patay ko gino kadako. Wala ko nag-order, oy. Nga na. Pila bang Kanang dito nakuha? kayo na ba ko nag-order ma'am kay mo ba nakapangalan diri ata sa imo pa jud. Wala ko Wala nag-order. ginay. Wala, oy. Unsam daw na gang. 6 boxes medicine. Ay kato ang imuhang ko anay. Tambal ni mo. Tambal mo. Na ako diri 500 na ba akong kwarta? Nay kape na. Nay kape. Ay, na may kape pod. Okay ra na nay. Araw ba tinuod ka na ako nag-order. Ano man na? Ma'am kay ipo ka kayo na ba ko nag-order ani kay naman imo pangalan diri naka-address pa jud diri ah. Mayari na lang sa imo lang na. Mayari na na. Ah, masigo to imong kwan. Kay maulam pa to. Oy, wala ko nag-order. Nang sa una dili na pwede mo balik. Ako ng payment karon ko Nagaw mo pisipon. Nya dili mo. Ay suko sa ko ma'am iko lang ba ako mag-deliver. Sila nay. Mo gani unya ngom naka-order man ko nagaw mo pisipon. Ay tanawo sa to dito, tanawo sa na. 8,000? 50 naman ang kwarta gang. Ito to amot-amutan na lang tanamo niya. Ano, di jud may magpataka ma'am kay mo din nakapangalan diri ah. Man ta makaistorya ngano mga may order Ano na ako palihog ma'am. Ma'am, diri nga break. Sabi na yabi si nanay mo. Diri na para makuan. Para makita unsang gilay tinuod na. Aso. Ayos naman. Diskuta ta. Sana. Libre na mo tong 6 bucks ka. Uy, ang luwag ba on? Lugi ka na nay? Sa naman yung luwag ni siya, loob naman luwag. Unsa na yan kon? Kuan 6 ka box ng mga medicine. Medicine na daw. Matambal. Basig sa kanto ng tambal-tambalan. Kasi nasayop lang. Sama din na. Ano, kinis sa kakambing? Uy. Amo man ang nanay ngano man na? Oh, kaya nga may sumulo kunya na may nakaingon nga na daw dito sa. Unsa man na nag-order siya? Wala mo kong order ana. Na. Di mo sa imo din ako pangalan. Pila man pilay Kuan ni siya presyo. sir. Kanang 8,500. Patay ko gino kadako. Wala ko nag-order, oy. Nga na. Pila bang Kanang dito nakuha? kayo na ba ko nag-order ma'am kay mo ba nakapangalan diri ata sa imo pa jud. Wala ko Wala ginay. Wala, oy. Unsam daw na gang. 6 boxes medicine. Ay kato ang imuhang ko anay. Tambal ni mo. Tambal mo. Na ako diri 500 na ba akong kwarta? Nay kape na. Nay kape. Ay, na may kape pod. Okay ra na nay. Araw ba tinuod ka na ako nag-order. Ano man na? Ano ma'am kay ipo ka kayo na ba ko nag-order ani kay naman imo pangalan diri naka-address pa jud diri ah. Mayari na lang sa imo lang na. Mayari na na. Ah, masigo to imong kwan. Kay maulam pa to. Oy, wala ko nag-order. Nang sa una dili na pwede mo balik. Ako ng payment karon ko Nagaw mo pisipon.
Unya deliver. Ay, suko sa kuha. Ma'am, ikaw lang ba ako mag-deliver? Oo gani, unya kung naka-order makuha na kung mag-cellphone. Ay, tanawon sa to dito. Tanawon sa na. 8,000? 50 naman ang kwartagang. Ito to amot-amutan na ng tanamo niya. Dako mo kayo. Ay, birthday nga niya. Siya juga ay nanay. Karon pa dito tayo nga nag-deliver me. Wala oy, anong order mo? Birthday pa jud. Sa may nagkuha na. Panang si ma'am nila siya kahambing na nag-order. Ha? 150. Imes, siya. Miss siya. Imes siya kahambing. Ako lagi unya ano, mag-order ko ako sa cellphone oy. Hindi ko kabalo ko cellphone. Kasi okay. Tawag Basig na ako nanay ba? Wala oy. Ang apo ginanay. Salary Unsa man ninyo? Kasi mga kaila dito Unsa man ninyo ang kanang kuan sa food court? Wala pa sa tinday diya. Pero 200 na dyan ang kwartagang pambayad sa rubber boat. Sabi ba? Basta ato na ganina, pwede ba uli? Hindi siya. Kinala dyan ako ko ng bayad karon. Ha? Mukuha na mo. Nanalang diha? Oh, nanadala sa sakyanan. Mukuha na mo. Nay. Tanawan. Tanawa sa kung kung saan ang Tanawa sa product natin na. ay. Kung Basi nasa ka ka lang katong sa food court ba? Oo. Basi no. Pangalan. Dali pa jud i-deliver ka. Birthday mang nanay. Ikan dyan with sumlog dyan. Ang ito sa iyo. Pero tanaw na to dali na. Laruhon ang laruhon. Ada ato ng laruhon. Makuhaan ang kwarta. Talus pa. Talus pa mo na sila. Patay nakasakyanan pa jud. Ayay ka, mapaksiyan ng Gismil. Gismil ay ito. Agoy na eh. May pangalan na karon mo mabuta talaga dito. Yan ato. Mabuta taron. Pero nagapuno ang mga herbal. Oo. Kasi Tama ko iki diri ato isyuhan ay kago. Ako chiki. Na ba ibi mara ba? Nag-order mo ko na siya. Nag-order mo ko na siya ito ng mga kuwan. Sina ba? Ay, tanawa daw. ano, di dyan may magpataka umam. Kaya mo sino ka pangalan dari. Ayun na ako palihog ma'am. Mab diri nga break. Break na para makuan. Para makita unsa ang ginitinood na ka. Kanay ay. Nagani kinakalatorte ka pa namin. Kanay kaya wala kanay. Ina, ikaw ka dyan ang Jordan na eh. Labila ganitong bayro nun, 8,000. Yapon sana ako, kaya parang kuha na ko kung bayro nun, dali kolektahan nun, okay lang. Alimang, asa man, di mo ka dyan eh. Di mo dyan eh. Ano ma'am? Nanonood ba yan dito siya? Yan ma'am, bababa na ka ma'am. Ma'am, naghatag og mga message na nagpa-surprise si mo ani ma'am. Ma'am.
Ma'am! To Nanay, happiest 70th birthday. Wish you good health always. More lucky numbers to win. I know that's one of your diversion that makes you happy. Hinaot, magdamgo na pod ko para imong mabagdukan. Ito to jud kaya. Ay nagpasalig na sa ako ang agta nga pagkamaan jud daw ka. From Dundee. Napay isa, ma'am. Hilak na nanay ron. English kayo ni ma'am. Nanay, babe. Napay isa, ma'am. Everything are changed, time, age, even dreams, except your special love engraved in my heart. Happy birthday, Nanay, from Terry. Dapat yung isa, ma'am, kinikitaas-taas. Dear Nanay, salamat sa tanang sakripisyo nga imong gihatag sa among tanan, nga dili ka bayran, dili man mi kanunay makasulti nga mahal ka namo, pero sa among tibok kasing-kasing ug hunahuna nagpabilin ka namong gipangga. Bisan sa atong kalisod sukad pa atong gagmay pami, wala ko nagmahay nga ikaw among nanay. Hinuon, lisod kaayo ka kopyahon imong maayong mga hiyas ngadto imong mga anak. Happy birthday, Nay, uban sa akong asawa Cheryl Ann, Beryl ug Gian, sa panghinaot nga kanunay buligan ka sa atong mahal nga Dios ug maayong panglawas aron sa kanunay magpabilin ming malipayon kuyob nimo sa daghan pang birthday nga moabot kay mas daghan pa ana imong madawat. I love you, Nanay, from Benji. Ay, wala. Mama, baka sa inyo. May the Lord God bless you. Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Let's candle the light. Let's candle the light. Ma'am, sa may birthday ni wish mo karon na birthday ni mo, ma'am. Salamat po nga. Nakuratan jud ka. Nasukon jud ka. Kay wa jud ka na pwede ka kay cellphone. Wala, Gyodo. Tinuod ikaw. Salamat po Ginoo nga aniya mo tanan sa akong birthday. Naot nga magmalipayon ta. Ayaw kalimta na prepare ani. Kasi naghatag ani. Salamat po kang si Ilan o kang Benji. Labaw sa tanan kang Tanan ang Vilma. Surprise ka! Hindi daw kahatagan ni ate. Ganda yan. Pati sa manigay. Yari, ma'am. Honory candle, ma'am. O, isa po ka kantahan ka, ma'am. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa may kasulti nimo sa mga nagpa-surprise nimo karon, sa mga nagpasalamat ko nga aniag yapon sila nagakuan sa ako ang sa ilang regalo bahin sa ko. Happy birthday and Merry Christmas. Picture, picture. Ano man picture sa tabi. Cute. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your cake. If you party in the island way, you'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate.
wanna help you eat your cake. If you party in the island way, you'll be jamming on. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pila na edad ni nanay? 78. 78? Uy, kay tungod anak nay, kay 78 na kanay. Na kay 500 ra. Galaw. Happy birthday kay nanay. Nanay. Missing. Missing? siya. Missing. So si Nanay Missy kay kami kini ang No Direction from Funny One Showtime. So kini si Steven Suabe pinagapos ng bidang syempre. Si Bangkay. Oh syempre kauban namo sa birthday sa tawag birthday surprise sa anak niya. Ma'am, ali ma'am. Sa anak niya. Yan yung hilaw nga humagad. Ilaw. Asa man ang bana nimo day? Na dito. Tawagon ako. So mo ni si Nanay Nay, unsa may masulti nimo Nay sa surprise imong anak? Pasalamat mo kay jud ko maka hibalo og tanang kuan ba moaboto. Pero pag Kasi mabuto. Dire tanay mas gwapo dire plasta dire nay, mas gwapo. Dire tanay. So ingani nay ang beach mo gud dire nay sa Barabag nga beach nay dinhi basta nay kay naa sila balas dire. Ingani dagat gwapo dire lang. Mao na ang special gid. Kailangan gid nato remember ang dagat kailangan parat. Ngay bata dito. Nay napon ni surprise mo nay bata napon may kon. Di na makakaanak bata yata. Pre-package na Package na apil na siya. Si nanay nanay. So bago ang tanan di ay pasalamatan po din nato nag-surprise kay Bugik team. Sa mga team? Studs Party. Siyempre nay, mas surprise pigyon nimo nay kay ngano man nay wala ka kabaluan ni nay surprise din si mo karon. Nay, naadri mo ang anak karon nay. Ano ka? Tumago na tong anak. Oh, nay, surprise ka nay. Wala kasi nag-expect no nga. Nay, unsa may mo sulti nay nga naay mong anak karon na nakit-an nay. Unsa may sulti nimo nay? Unsa may sulti nimo nay? salamat ko na inabot na. Dagat ka ning agi. Dugay kay nga panahon. Gikan ba siya samal? Sama na. Okay na kay nanay. Napagid ang iyang umagad day, di pa sa basta nay. Nay, ang umagad. Lay nga umagad. Sila na yung asawa. Surprise na. So, dito ta sir, nay. Sa edad mo nga 75 nay, tama ba? 78 nay. Uy, 78 na si nanay. Nay kay 78 na si nanay. So, grabe kayo ang imong birthday nay, dire good giheld dire ba. Kay bago ang tanan nay pasalamatan ko na to ang Bugik team family or Bugik or sa Studs. Studs. Oh, parang studs. Kamala ko ng studs na. Kaya kung mutindog ka. Ay, napaisa ka umagad. Nanay. Oh, dali, Napaisa ka umagad. Oh, napaisa na nasa. Ay, gusto mo na eh? Umagad. Umagad mo rin. Ayaw, dito sa kasar. Nay, naabon may surprise sa imuha, nay. Naang imong umagad na! Oh, diba? Dahil usa naman imong may istorya karon na ganyan nakitag umagad din. Isa ka may bakit nila. Dapat yun, nay. Nay, kaninay, naapay umagad nimo ni nay. Wa makabalo ni. Ano yan na umagad nimo? Bago umagad. Apo? Dayo. So nay, isa may masulti mo nay. Ay, dapat yun nay. Kanina yan, dili pa sa basta nay. Ang bana ni, asa naman bana ni? Wala na, pila na ka years? In heaven, pila na ka years? 4 years. 4 years? Nay, ayaw ka problema nay, kaya gipadalay, ginamo diri nay. Ang imo ang bana! Lo, kamusta lo? Papa! Dahil kompleto na ang imuhang adlaw karon nay unsa masulti nay nga nanay imuhang bana karon nay. Sige nay unsa may masulti nimo nay. Unsa tawagan ninyo? Speech. Ha? Speechless. Unsa tawagan ninyo sa una lo? Gang.
may sa una na ilap TV ako gang. Ay, hindi ko mo to kung ikaw magani yang bana. Pwede mo kiss ka, nay, pwede ka mo kissa na siya mong bana, nay. Nay, pare ka sa daw, nay. Mahadlok mo ka, nay. Di na malingis na, nay. Dili paheg lawas. Nay, dagang salamat to. Happy birthday kay nanay. Pangalan? Nimisha. Oh, Nimisha. Ha? Kahambing. Nimisha Kahambing, happy birthday. Happy 78th birthday. Nimisha Kahambing. Yay! Happy birthday, nanay. 1, 2, 3, yan. From no, Direction Steve Suave and siyempre siyang anak, Sir Dandy and Joel. Evelyn. 1, 2, 3, and for the last nga magkanta mi. 1, 2, 3, sabit-sabit na kay. Sabit na eh. Para sa mga madugang pang edad na. Ingani na. 1, 2, 3, and Jingle bell, jingle bell, jingle bell. happy birthday! Yay! Happy birthday, dagang salamat. Para to, o diba? BTF na naman. Nay, bawasan na tutong ka, Nay.